DXDC Radyoman Report. Usa si Ulyssis Paco sa mga rice retailers sa Davao City nga makadawat sa financial assistance sa gobyerno human ila gipatuman ang price ceiling sa bugas sugod niadtong September 5, 2023 subay sa Executive Order number 39. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Paco, rice retailer sa Agdao Palengke, iyang gisaysay nga kagahapon sa dihang nakadawat sa yaong mensahe kalabot sa maong ayuda nga ilang madawat sa pagpanguna sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga laumang ma-release karong adlaw September 13, 2023. Giingon ni Paco nga kinahanglan nila nga sundon ang maong price ceiling nga gipatuman sa gobyerno bisan og ilaha kining ikalugi. Gipasalamat usab niini ang aksyon sa panggamhanan pinaagi sa naisgutang financial assistance. Even though na gamay siya pero makatabang na gina sa mga pang tapa lang atong shortage na mo since pag-implement nila sa 45 ug 41 kay short yun to actually sir. Wala man nila in choice sir. Wala may mo tunol sa mga lain. Gawas sa financial aid, gipanawagan usab sa rice retailer nga ipatuman usab dinhi sa dakbayan sa Davao ang usa ka bulan nga libre nga renta sa ilang pwesto sama sa gihimo sa ubang local government unit. Gusto ko na mo jud siya isulong jud siya nga pwede pud unta nga ma-free me masking at least 1 month lang siya nga sanction lang sa among renta na mo kay wala pa man jud mi recover sir. Ang tingog sa usa ka rice retailer sa Davao. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.